Patay mapado din kong kanon ani. Sobraha, uy. Masunog man ato ko ani. Ita. Libo ko si buhaton. Paminaw na ko ba? Ako ka, Mari! Bala na to, bangko nga! Kusgan, Mari! Ay, kay... Balato mo kuno ka! Nanapod lagi ka, Mari! Gimurgi sa'yo! Sa'yo rin kay ka, Mari! Uy, alas 5! 45 mo na Mari! Sa... Mari, di siguro na kung balik diri kay... Naman po kayo ng chismis ni mo! Ay, dalam niya takag mamon! Hupya! Asa mo ni mamon ni hupya? Hupya, Mari! Asa mo na ni mag-iutang? Wala, Mari! Nakapalit ko ito imong gihatag, Mari! Lamat, ani ha? Ikaw ba? Sa'yo ba kay kayo? Murag nanganad na ka ba? Murag... Kuha na kay ka ba? Kuha na kay ka. Uy, Mari, naipiato ba? Kuha na kay ka, pero naku, namalayan ba? Saman? Luwala lagi ang pindan, ang gihatang na ko. Ay, ako sa gipapagnawas, pawn shop! Uy! Pinda! Sugal mong prinde, kadagan ang kwarta. Kadagan ang kwarta ng gihatang ni mo. Uy, dagan mo kaputan ng kuan. Hay, pero pa, nanapit ko chicken, Mari. Kani, updated na kayo. Kung saan mo na, uy? Kasi kasi ng Mari, ginamos. Ginamos, Mari, barang sa kwartahan taman ni. Sudan niya putag ginamos. Kakon niya putag kuan. Muna birada, Mari. Uy, happy ato, Mari ba? Saman. Ay, ko chicken mo. Purti pa kadaghanan chismis, jud itong tungod ni mo. Ikaw ba? Ikaw, ba? Grabe kay kag mga kuan, no? Ikaw Marisol jud ka. Uy. Napaka Marisol jud ka. Mari, so dito, Mari. Isa ba chismis maminaw ko? Ito, Mari, sa ako ang amiga kay suod kay nimo. Iunay kag libak. Gilibak ko? Sige na, dyan palibak. Mayra sa tubangan. Ingon sila, Mari, ang chismis dito, Mari, ha? Oh. Ikaw kuno ba lagom kuno kay kag bulog? Dili mo na tinuod, Mari. Kinangmutan mo ko. Kuan ka ng... Puti di ay, Mari. Ibutan ako ni Kuring, Mari. Yung puti naman eh. Napa dito chismis, Mari. Ay, imong ilo kuno purti gitagiptip. Gitagiptip pa ka nang warna kang itong. Na, tanawa Ano sa mo dyan? Purti daghanan chismis to, Mari. Giingnan pa ka, Mari, nga. Kana siya, nga, kuan man na siya, murag sosyalon. Murag kuan din na siya kaayo, kanang madamad-dam kaayo. Ay, Mari. Ha? Naipiato ba? Asa ba, Mari? Basig yung pag-anhi din ha, basig imong obra na po kasi basig nanganad ka atong last ng tagaan ng kwarta. Uy, naanan Basig, mo, Mari. basig sa tinuray, Mari. Gatabi ka na po dito, yung manugi ko ka dito, balingbing ka. Basig balingbing ka, Mari, ha? Ay, ito kalimbing, Mari. Hanapin mga inana ba yung tao, baya mo, musugid diri la. Abot dito, musugid po dito niya, paawayon ra ang tao. Dili, Mari. Tinuod, dili ko sulti, Mari. Sulti ba jukot tanan-tanan, Mari, kay ano? Kaya kung sa kong gihata ka to, tagaan po dito karon. Kaminaw na ko nimo kay ikaw man si Marisol, ang naong marag bisol, kusog mo sulsul. Ha? So, Ay, Mari. tagaan ta ka, Mari. Esa tingin Mari, tagaan ta ka. Sige, Mari. Nalimot kay ikaw si Marisol, ang kusog mo sulsul. Dara. Ay, salamat, Mari. Oh, pero Mari, anong kanira man, Mari? Nipis-nipis naman lagi ni Mari. Ato na, lagi tayo murag green. Murag nanganad na jud ka ba? Itong blue ba? Nanganad na jud ka, mamili pa jud ka tagaan ka. Ikaw jud si Marisol, wa jud ka nagpakausap dong. Mari, Ning gwapa na ka, tung last time kay murag dili ka kagwapa karon ning gwapa na ka tungod sa kung hata ka kwarta. Kay bawo kung ani ka diri kay ingna ta ka nga mo balik ka diri kita ka kwarta. Dumagan ta ka. Ay, dungagi ko, Mari. Ay, abi ba minimo, Mari? Blo. Itong blue, Mari ba? Blo man eh, blo. Ay, dili ka tong lain. Wala lain. Mamili man ka, uy. Kuan, Mari ba? Murag, daghan kong zero, Mari. Oh, nara, sige. Mari, abi ni mo, Mari. Ah. Ako, Nara. tuan. Ah. Oh, kani, Mari, salamat. Ako, Mari, ni ko andil ba ako, Mari? Kay pawala ba ko dito para dili ko inong. Mo nang mari kanang maminaw ka sa mga tabi mari unsa mo sabay-sabay ra pud ka mari. Pasabay-sabay ko, dili ko ingon nga kuan ako kanang murag pasabay ra pud ko nga kuno ay biktima ko. Ana pawala ra gud. Uy, salan. Ala nga dili sa musalig daw chismis. Oh. Ikaw jud Mari. Oh, nara. Oh, mura. Unsa man isulti nila wala oh. Unsa man gyud? Naglibog sila Mari nga anong dagat ko ka kwarta. Napa ko kay Afam. Unsa ko mo negosyo? Si Afam, ay namo mo ka ng sekreto nga sideline pud nga kuan kanang games. Games ba kanang Sa games Mari. Phoenix game mo na kuan gid duwa ni. Dali na kayo mari oh, mukuha na ka mari kanang mano siya ang Phoenix mari oh. Oh, mano siya ang Phoenix mari. Mari buhaton mari. Modua na ka ani kinasili bagong games mari, nasili mga games dili mari kining color game. Dragon Tiger, Red and Black, Birds and Animals, 100 of Kalit. Dali ko balwas sa mari. God of Wealth, Bakarat of Fish Rep. Dali na kay mari. Oy, i-out ako ni mari. I-out ako ni magkuan mari ha. Nagkwarta ka na Mari? Kwarta, dali ko. Usa Kung wala pa kay account mari. Oh. Mukha na kasi lang download link niya. Mas later mo register. Ibutang nimo imong number.
Dili. Gayon. Tapos ang password, ibutang nimo ang password nimo. Sa password sa ilaw, o kining OTP di ay i-send nimo OTP para maka-register ka. Ako kay registrado naman ko daan. Mo ni dagan ko kwarta man. Mao din ang sekreto nimo sideline. Oo, mao na. Side sa imo monetize. Oh, man, dali na kay Mari. Sa kay Phoenix game ra jud Mari, dali ra jud kay siya duwaon Mari, makakwarta pa ka. Mo na mga tabian Mari ang ilang angay buhaton Mari, Oh. mapamadua sila aning kuan Mari. Duwa sila ano? Oh, pa makakwarta pa sila. Oh, Sila magtabi-tabi. May income pa sila, tabian pa. Iparian nimo ba? Lain mo namang duwa nimo. Oh, lain man pud ako ang pud sideline. Imong duwa unsa ka bawo nako. Unsa man? Wani ka diri para mangwarta ka nako. Ano? Lalaki Mari, oy. Oh. Lalaki ba Mari? Oh. Tudluin ako anang duha ha. Ano ay gamay man zero duha. Ay, di jud ka badawat og 100 kay ko barisol bagka kay kagnaong. Sige ka ani Ay, diri. dili ba lalim nga paplastik ka tubang nila. Yan ano, huwag kong info mga chismis dito para i-report Oh. nimo. Tagaan pun mo gamay-gamay. Oh, bantay ha. Anton tumalik dito dungagan patakaon niya. Oh, sige Mari. Sige Mari. Balitae ka, balitae ko. Ayaw ka balata. Ayaw pagbalimbing, kay pagbalimbing. Pawala lang. Kabaw na ka sa style mo Marisol. Ako si Marites ha. Hilig ako latest o mabalita. Dapat latest ang imong paghatod diri mga chismis Pero ganahan kung ko dili na. na kagwanta Mari, dumuga Mari. Tura mo ta ang bata. Ingora ba kurong sila nga bahog kay kagsatang. Subok ko. Nakano dito Mari. Di mo ra sa putong ko ni magalunga. Gibuto mo ko ginamos mo ko sudan dungagan pa nimo. Ay,